May butag, so kita ka na akong guwapa, famous nga amiga na Adre. Hi. Gikan Missouri, si Daryl, famous ni TikTok ni. Pero, abot ni siya 4 days ago. Karon last day niya. Pag human mo lakaw na siya balik Missouri. Ako mas nasad ko. Pero karon ato may wikiwachi ron, pero over the past few days nakakuha ko mga gamay clip ba, montage ba nga mga video nako ba, mga gamay vlog. So ako na i-put together basig giminga mo kita nako or wala, okay lang. Di ba? Basig day giminga sila. Pero may butag unya untag ganahan ka sa the rest sa imong day. I love you. I love you. Nata sa St. Augustine, naglupad mi. Maot kayang weather ba? So naghapit mi sa airport, di ba? Di ba, Rel? Oo. Oh, so maot kayang weather. So naghulat-hulat mi, lag mi dre St. Augustine. So, yan ang maula mga. So mao ni, inom-inom ra mi kape. Kanya lupad siguro mi taw-taw balik padulong o Tampa din ato tag Orlando kay mo ato tag Disney World ugma. So sige, suroy-suroy sa Medre, di ba, Rel? Oh, I know. Sige, goodbye. Oh, so, I'm like, okay, we are in a like little private island. It's big ba? Ay, wala. Namin sa gamayng isla. Nya, padulong ni mo uli ron kay, nga naman. Kay ulan kayo. Kita ka na, oh. Ulan kayo. So karon, Kidlat. oh, kidlat. Hadlok kayong kidlat ba? Basig makuratan mi ba? So karon, padulong may balik sa speedboat. Akong igsuon, naguna-una na dito. Amot kung makita nyo, hayag kayo din kung makita ang screen. Yeah. Pero, napakaingon wala na. What are we gonna do today? Speedboat, the jet ski. Oh, jet ski. Mag-jet ski taron. Jet ski and I don't know what else we're gonna do today. Oh, find out later. Yeah, we'll na. find out na lang. Mm. Bye. Bye. See. Ano ni, kita ka na ata sa Hollywood Studios sa kong igsuon, Adre. This is Daryl's vlog, by the way. Oh. I don't know what you're doing. Oh, I thought it was yours. Nah, I don't vlog anymore. Pero abot na medyo okay lang ang weather. Nag-hoodie gyapon ko. Mukhaon man taron, di ba, Rel? Oh. Mukhaon man meron. Para busog, para musuka may ba, na sa ride ba. So kita ra siguro taon niya. Nambot asa siguro ta. Sige. Bye. Wait, asa man ta? Ato nga tag restaurant nata sa Disney Hollywood Studio. Oh, okay. So kita ka daghang gyapon kay mga tao. Di ba? Daghang kay tao. So kita ra taon niya. I love you. Buntag na ta address Disney World. Daryl, maulaw daw siya kay nag-vlog ko kay daghang kay tao. Pero ako'y pakialam. Di ba, Rel? Oh. So asa man taron? There. Init kay ron sa Florida bay, abi na kog muulan ron ba, naka-jacket pa ko. Hollywood Studios. Ato tag Hollywood Studios It's ron so hot, and I don't know why he's wearing a sweatshirt. because it looks cool. Nuh-uh. Yeah, definitely does. So mo na laag na taron. Kita na ta. Wala ka may kalaag. Di. So okay, wow. Ikaw vlog na diba? Oh. This is how I vlog. My bad. Okay, this is how I vlog. And this is how Christian vlogs. Right. This is what I'm talking about. Those Yeah. ones, the veil. Gana. So mga na kita ka nga natay mga earbuds dire oh, mga gwapo kayo mga ear headbands. Daryl na sa ear headband na. Takaw mahal kayo tag 20 city. Mahal na, palit ka na. Dili. Oh, mga pila may palit ni mana. 4, 5? Oh, de barato ayo jud palit dire sa Disneyland kay mahal kayo. Sige, kita ra taon niya. I love you. Mao na ni. Tram. Yeah, makauli na ta. Manguli na ta kapoy kay adlaw. Drive pa tag 2 ka oras pa uli. Yeah. Di ba? So, ambot kapoy unta kaabot tag safe. You're Usa may maingon nimo sa atong adlaw sa Disney. It was fucking tiring. My legs hurt. What you say? Oh. My ass is tired too. Alright, so padung tayo sa kanan. Nara, puti, kanang dito, tuwa dito, kanang puti. Doon tayo sa kanan ron. Yo, I told you it's 411. It was some 11, bro. Alright, so mana ni, nata sa kanan, dili na mao kining puti. Yeah, biyahe na ta po ulit. Sige.
Kita rata ugma unya masking asa. Morning, natas balay. Kabalo ko libog na ni nga vlog na natas sa end. Wala na si Daryl ni uli na. Kung mama, kaila ko na kung mama, di ba ma? Ay, akong igsuon. So may maingon mo kay Daryl. No. Kaila ko na akong igsuon kay mga bisbody ni sila sa TikTok siguro. Pero mao ni end sa vlog kabalo ko libog niya. Taw na ko maka-upload ko dol na sa future. Pero unta kabalo ka kung way naglab si mo collab jud ta ka ha. Sige, I love you.